Dahil sa kadugay na ko nga panahon dahil na content creator day ba. So kanina i-share lang jud ako na sa inyo day no day. Ambot lang day magkatawa ko sa kung galingon day. So day sa kadugay na ko na content creator day ba day. Bag-o lang jud ko na ka-realize day nga kailangan day no pag moatubang day ka sa camera day no kailangan gwapa jud ka permi day. Kailangan day tarong imong buhok day kay para sa nakaron day nako interview. So nga ako interview karon day, nasa na yung mga video nga gikuha. Kanang clip videos na ko day nga ilang gikuha day. Diyos mio day sa kadaghan akong video nga piling gwapa ko dito day. Ang gipili pa jud nila day katubad yung nag-ana pa kong buhok day ba day katong ay hino ko day katuwa pa jud ko ka outfit day ba katubang wa pa bitaw ko ka ilas day. So una nakaanak ko kailangan jud ino nga every time nga mo atubang og kamera day no nga marag tarongon sa siguro na ko ni akong buhok day no day dapat nakasalina jud kog tarong day ba day kay ako man gud day usahay man gud day kadi naging ato ang panindigan nga ato ang pagka-simple nga pagkababaye day. So every time nga mag-video ko day is largo-largo na day kung usa to kung sanina day okay na kato na enough na to para nako pero day di na jud nimo may bawaan day no every time nga naay mag-interview bitaw sa imuha day kailangan na jud ay kaday nga mag-ilis-ilis kaday ba kailangan nga gwapa pug ka ba no kay basta to dayon ay gikuhaan sila nga video nga clip no kailangan magpagwapa jud ko always ani day pag mga tabungkos kamera day kay in case og na pila yung mga interview puhon is maranindot na pugutan awon day no grabe mo nang bless na lang pud ko og thankful ug mo ra day tuno ba share lang ako day